Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ang mga bisita. Uy, balik koy, happy birthday pa ta, oy. Kanta pa ta, happy birthday, balik koy, sing pa, oy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Abo. Sige na, bo, give bo, blow. Blow sa candle. Yay. Habo ko. Blow. Blow sa blow. Sige, kamu duha ate. Okay. Sige na. I-blow na kay guwapa ra ba kay series iha. Blow. Agoy. Patay. Yay! Yay, hala. Mura to wala. Ipa niya yung syagit. Ha? Nala na siya. Syagit ko na siya. Ano na siya? Walang masuko siya. Wala siya. Syagit. Iha po sa 1, 2. Syagit. Syagit siya na siya. Mag-ihap ka.